Ayan guys, part 2 ni siya guys katong from Biao, Digo City. From Biao, part 2 sa Biao ha. Ito yung mga duha ka video to. Dua dito ko ah. Patangan man ako ng from Biao, sa dili kanang depende sa kuan. Biyaw to. Muna para sa inyo, patangan pa na ako from Biao, Digo City. Ah, wa di man dia gid mawala no. Wa jud tulog daginanay gid ay. Kung makon dyan na siya, grabe pas mo ni mo, gaspang kayo. Yo tanawa. Gaspang kayo mo, Panit. kuan, panit mo ni siya kuan. Pag gaspang siya, mo na pas mo kusog. May mo na Pag balik. sinaw, wala pa ng barikos. Ang balik ko makuha ng balik ko. Makuha mo na siya. Pero undang yun tao lagi po basa-basa. Yung problema kay mo yun mabasa man, di na yun maayo. Na di na po ito mamajurit. Di na po pwede majurit no, nga na ay. Nay kwan ko kay murag bitin. Naglupo. Eh, wati lang. Awan eh. Kita ayo na ba? Ano man ako kunin, ano basa. Tanawag ka mo tato. Okay, makita ang ugat na. Oh, manghilot na, pero Laki ko, wag yung ugat. basta pag magkuhan, sa maghilot na ka, di na dyan ka magbasa. Bawal ko na siya. Magkaon. Wala yan. Sarap. Yung malibang pa. Aka na mo sa exempted siya. Pero lagsara kay na. Kaya ako maligo, magligo ko, magsiara ko sabay na. Muna pa ko man, video diligid siya. Pero na lang, panungutan ka ng kasiyar ka. Nakatsara. Lagsara kay na, kasi naanad man ko, dianad yun ako mga. Huwag ko magligo, wala limpyo na ako. Kaya maghilot pa ta. Na, kaya rin yan. Kaya yung problema dyan, ang kuhan man. Likod. Tawag laki ganyan mo. Kaya nung malimog. Padaloy. Mag-explain ko siya mo ha, ma'am. Paminawa ko, ma'am. Mag-explain ko, paminawa ko ha. Kaya importante kani sa mong kalawasan. Dili lang para sa mong apel po ko, ha? Kani dire, kung kapag masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ha? Ay kalimutan. Himuon lang nato siyang balay, kaya para mas dali siyang masabtan. Bukod pa sa butong balay, ito sa prehas, balay-balay man. No, automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. Wala man ang uric no? Oo, nang hinungdan, nganong na yung mga high blood. Tungod na ang dugo, di magtarog circular, ha? Sige na lang taog maintenance. Ang atong ipangita tambal, dili maintenance. So ara lang, no? Mataas ang atong uric acid, atong dugo mag-sticky gina, di man circular sa dugo. So kung ato na i-refer sa doktor mo ni pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang taon. Depende sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis na, kaya dialysis baya is forever. Forever gasto. Tinuod yun. Depende lang kung sa to, mapa-dialysis ka kung natay kaya di. Matay kaya po. Nag-dialysis ko sa muan. Pero kung natay kaya, sige, ato mo di mapunta gusto ko no nga kuha na to na lang. So pwede rin kung tanan di isa i-dialysis kay ang importante lang yun mag-circular ang dugo, good tanan. Good tanan na siya. So ano lang, pero depende kung mapa-dialysis, dialysis lang gud mo. Ano lang gud mo. Depende lang. Kaya mura mag-udap ang surya ha? Alright. Martiro ba yun? Ano lang, depende lang no. So ano lang. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, gani dire. Ang mapiktan sa tao, ma'am, ang mapiktungan, half siyang lawas kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar kani, ang mapiktuhan sa tao, half siyang lawas kaning tuo may maigo. Mo nag-andin mo tes. Sa tuo man niya. Mo na siyang explanation. Ganong ang stroke dili parehas. Oh. No, kung naman nakita nga mga stroke patient, mo nang explanation. Amo binalay ba? Ang iyang na magsabog Naigo. na ka o magsibog na ka o tuo. Kani kusgan. Oh, kanati ka sugan. Kani hili taas ang yung sugar. Tama siya ba ni? Ayan tamis tagas na siya. Para si inom ang soft drink mo. Lami mapudgot. Lami. Ako din mainom puggot. Pero saksa na dili gyud pala di. Inom jud na ba. Bahala.
Bahala lang yapon. Bahala lang tani. Kaya alam na yung rin mo sa rep. Ah. Mangana man no? Ligo ba yun? Uhaw, bito kay ka. Gani no. Bahala na ni. Wala pagka-diabetic tani. Bito, so ana lang ha. So karon pag-atake sa stroke. Pag-atake sa stroke man, or mild stroke. Si sugar o si uric acid nagsabay na dyan. Puro tagas. Inya Ang mo. resulta, nagulay na gano'n. Hindi na dyan nakalakaw. Duha naman dyan, wala na. Bitato, tag isa-isa. Kaya murag napay isa, nagkontrol. Ang uric lang. O, murag batakiang. Ang uric lang atake. O, karon nagsabay sila. Si sugar o si uric acid. Patay. Hindi na yun. Buhay pa. Ay, napatya. O, buhay pa, pero Gaya talaga. higit sa kalakaw. Ating paita. O, Mo na kinabuhi kapatid paita. duha naman dyan. Lingkod-lingkod na lang. Hayahay na. Yung malibang ka, sao na lang. May Depende. Kasi yung naadi ang matabang. na. Malibang, mangihi. Pati bluyes mga anak. Ang problema kung madamay pati kamot. Oo, damay ka mo. Ngunita na lang gid mo. Wa mo kita mahimo matabang naman gid ta. Ya, napoy ubang atake sa stroke mapati pa madamay. Oo, nabi ka ba mahiwi? Depende sa kondisyon sa tao Hindi mo na. mahiwi niya. Ang mata, di ka kita ang mga. Depende Sagol lang mo yun sa itong kuwan. ano. Atong, Wala na. ang sugar o Wala na gid ang dugo. Hinay na jud guys. So ano lang gamay kamot lang gyud ta ma'am, wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. No? Manikamot lang gyud ta nga. Kani mong uric acid di gyud ni sa masaka. Apang utana unsaon man nga di mosaka atong uric acid or di mo taas. Una-una bawal manigarilyo. Ano man. Bawal mo inom nga makaubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga naikaliskis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. O, nila ka. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha? Labi na gyud si karneng pula ha? Lami ay. Alami, ang ibang Kung wala mo kumingong nga, di gyud ta mo kaon. Bawal lang. Kaya makaon mo ko na. Lalo na niya mo bukaw ka. Kasi at least naman lang nga. Matagin naman. Hindi naman dyan nga Pero bawal. bukaw na panagsalan ba? Nga, anda ko nga porsyento sa stroke o mild stroke nga lahi siya po. Kini si pasayan o siya limango ha? O na? Hmm. Ah, mauna yung sagad nila. Rider na. O, binili lang palitong pirmi. Pero dili mo nakaroon. Dili. Mauna yung pirmi lang palito na eh. Hinahinay kita ma'am kay... Mauna ilang suda, ilang kuanon. Lami oy. Agad gamay. Kana, kana pirmi ay doon. Hindi ko man itong laki. Itan mo ganito, ikaw pa ka. Kani sakit gamay. Oh, kanang gitandog na ko ni Dream ma'am. Lusay ni ha kani oh. Ay kumbiyansa na kay dako na biya. Kani lusay ha pag initandokon mo dako ni. Mao ni nungdan nganong na tao nga magtakingking mulakaw or magsungkot-sungkot gawa man to sa may stroke. Ganito. O, din na na. Mao ni sa inungdan. Ang tawag kani niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis ni arthritis kani hell arthritis. So kani arthritis ha. Para malikayan di nimo atake puhon una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Hindi makakamkag balot. Ah, sus. Para di bahala ma'am ha. Karon may balo Wala naman bitaw ka. kami ng undang, no? Gani. Bawal lang. Di na naman ka nga bawal na. Pero nano na nimo? Adjustin na lang, iwan na lang kapo. Ah, isa na to isa. Ano bawas? Bawasan na to duha. Kaya naon na to mga tong lawas muraog, alkansiya. Lawas mapuno ang alkansiya parte ng bukata. Tinuod yun. Guyod jud ta na. Uy, yun. May ba Lo, wala ko to mga siya? akong tiil. May ba wala kasi kay humo ni mo magamit man pero kana. O nang kita po tao, puno naman po. Bawas-bawasan. Mangagan. Mangagan ba? Pero pa. Pangalan. Kung makalimot ka sa bawal, tanawa lang YouTube nimo. Gani. Wala, magkiinan na ba ko? Nga dili ra para sa imo nga, para na sa ato tanan. Gani. Atong pamilya, silingan, parente, no? Asikoan man lagi, wala man lagi. Ah, wala ni diferensya. Wala pa. Pero ipanag-ili mo sa uban. Wala man lagi sa maunsa. Mamo na, wala lagi. Kapangaon na mo eh. Ha. Para ninyo. Pero once nga mo ningil na siya, ma'am, wala jud. Pag sira sa ginhawa, tawa na. Pero kanay mo ha, pas mo ni ha, lahi pong akong gikuan. Lahi pong suryahan eh. Tusok. Kanay mong ginhawa, lahi po na siya, singot uga. Ana na kasimpol.
Ito bitaw kung ako anak ni mag-ano bitaw kung magpahilot yun. Hmm. O si Rinaldo gani. Hmm. Rinaldo Payang. Ano si mga pahilot? Ito dito. Payang. Pinabi ko yung customer po sa applyan, napayan. Mao gaya na siya. Si babae. Awaway. Ay, kundi paano dito? Ayan. Payang. Anak ko kay Payan, taga-kuan. Taga sa Matik, O na may payang niya. mga Payan. Sabi gani katulog o yung maghilot. Kung katulog naman isa ng laki o. Mga tayo kami na mo diba? Madahag katulog. Oo na o. Ang kasi kayo. Ito na mo. Di na kayo ng sakit. Ibalik mo na niya paghilot. O, kanto na na. Ito nga lang tuwan ganiya, pati kung sakita to, kamal pagbukag. Ano, warag-wa naman siya na iking o tayo. Okay, pagkumpan ko na ako kung sir. Okay naman. Tuman niya, sakit daw kung tayo. Ako na namakuha, mabungkal ng ulas. Masa kayo ito gingon ako dre, ma'am? Sugar. Sugar, very good. No? Kane? Kani sugar, automatic kita tanang tao, naging sugar atong lawas. Oo. Di man mo barog ang tao kung walay sugar ang atong lawas, no? Walay tamay, so maning kamot lang kita ma'am atong sugar mag-level o di mo taas atong sugar para dili magka-diabetic, ha? So ang bawalan ni soft drinks, kape, juice. Soft drinks, kape, juice, ha? Dami masok, hindi mo pa. Hmm. Inom tayo, gawa ba siya? Mana din sa mag-video man ko no, ngaon mi ba. Ano ni comment, di encourage bawal soft drinks. Sa inyo ko raman ang bawal. Ikaw na, wala ko labot. Pinangga ba mo? Gani, no? Ang ako, di mo ko pangga sa kaglingon. Gani. Sinugot ang palagsa. Good. Pero pantay lang ba? Di po, halos lang po kita adlaw. Oo, gani. Pinual ko kita. Kada, nagot. Pinakuhawa. Kada, Labi na ka nagsudan ni mo humba. aso, Okay lang may tubig, no? pwede na tubig. Oh, yun. Kapag sa makuan, Soft digest. drink. Di po sa mahilis. Pero wala mo na sa una ko ng ngana ba? Hilis-hilis. Ikaw no. Pwede raman tubig. Tulog ka nga. Nakapati soft drinks sa unang panahon, be. Wala. Tuba, paano tuba? Magkaroon ganyan yung bata. Panahon ni Kristo. Wala. Wa, napadi soft drink. Wala. Nay, wine, bro. Napadi Pepsi, Wala Coke. ay. Tubig ug wine na dito sa una. Ang nagigamit sa pare. Pero karon na. Karon high tech na. Nagwala ng Pepsi. Aha na. Namili pa Unsa ko kadali, ma'am? Okay. Murag kuan na. Paano po? Murag mutuyok na, ang kalibutan. Umog yun. O, tanan na may Pepsi. Water lang sa. Unyara Pepsi. Ini paniud to. Paniod to kaon. Init mo likod, ma'am. Nanginit na. Init na, buto sa butang dugo ni circular. Ganyan. Pag bugnaw, adili yun. Tulog na. Circular man pero hinay. Pag mainit siya mo, nasa buto sa bugana na. Namugana po na itong trabaho. Init man ta. Ikaw na init. Init o. Wala, rabungkag naman. Dagan ang dugo mo na. Lami ng ginawa, yan, lami na ikatulog. Na, lami na po dilik-lihog. Saan na? Daan na po siya. Ano siya? Trabaho naman. Init na din mo lawas mo. Di ba sinabugnaw kayo? Pag init sa mo na yun, initan ni mo. So sa itong kuwan yun siya. Mau sa kulang. Energetic kayo. Init man. Di na kayo. Di na kayo sakit. Di na ba ganyan ka maiking ka?
Minaw na lang siya. Minaw siya, tapos ganyan. Ang lukos din na kayo mo pa ang lukos. Pero kung yung lukos, abudo, abudo. Iba dyan ko di ka. Okay naman nokos. Ay lang itong dako. Kaya dako mong kaong gusto tayo. Nga lang yan ko, mukha mo yan po na. Hanggang may kaon sa itil lang. Patay, mukha mo patay ay. Lami man. Ako di suka na na ba nga na ato. Kago nokos, di lang po kumukha na itong lalom. Oo. Sa ginalimturan nga. Oh, dili ko. Timurag puting Pating di masabot. Sabot. di yung sabot. Saan mo ito mo kayo? Ako na may balay nga. Di pa, man, buling nga. Ano yung suyo? Gani ba din ako? Muha na diya. O kanang daan na, imuha yan po na. Kalahin na na. Kutob lang na dia bangko. Alit yun. Tagpila po ikuan. Bulan. 1.5. Dahil suga. Pero sila yung magbayad suga. Oh, imo ha. Naay kwentador. Ang tubig, sila po, di ako. Kaya may raman. Ay, Sigaran 100 raman, 75. ang kuan, suga. Ang Sa isa ka buwan. Oo. Pero suga, nagdepende na po sa mong gamit. Napoy nagpuyo diyan nga pamilyado. O na po. Ang pamilyado, may kang kayo. Gasto na, kaya nabi na niya anak. Tubig po na na. Oo, sige po. Ligo. Ang bata, mga oras na dako. Gamit na. Ito daw. Wala man din si auntie. Ang sabi mo ha. Pwede mo maliyog. Nay? Asa mo ko mo? Diri, Ay, ice. ari si Mabaw. Ah. Amoy ko na bre. Kata-kata isa ka na. Diya, diya, diya ha. Sige. Pila ka bok dahay? Na, makakuha ka? Oo, kuha na. Dili, lisod. Napilit na Ay lang kapilang Pepsi ha. Ibugno rin ba ng Pepsi? Ang bubutang Ay, ko. si Magwapo yung gano'n din, pero kung nagkila man ni siya. 2-4 lang na siya. Di day 2-5, nagkulagi ka na yung kuwan. Asa na ko limutan? Dari lang. May na 2-5 na mga yung 20. Ano mo matulog? Kalikod. Na may inyong muna mo. Kalikod ang mong balay. Dari, kilo, tindahan na. O dito, katulad din alas 6 pa dito na ngayon ikuan. Yung sa kanan, saksak asam saksak kaya kung ano ka. Dalam kagkuan Nebulizer. Ang nebulizer. Dito silingan, saksak. Oo, tawa ka panay mabre. Wala pang mabili. Sagan mo mabre ang city. Dili, kuhan. Alas 6 po. Alas 6. Nung anin ako. Pero mamata ko sa iyo. Naiuban kayo, mamukol na sa 4. Uy, panay mo. Lisod din ako. Katabang, magtagbog. Patapang. May tagal na dahil sila po namden. Oo na. Manawag na din. Tumok na tayo, di tapos ganyan dahil tayo. Eh, 23 na ginugma. Oo. Bigas mo na. Again. Alam
Ako palit lang tag trip, peanut butter, daog na. Gani lang. Pwede sa peanut butter, awan na. Kaya kami masige patuon sa bukid, kaya kami manalay, sila na, kompleto mga dito. Kamo naman Kami dili. nalay na address Digos. Ato din mo eh. Sirado. Pero wala kami nag-ato dito 24, 25 man yun. Nagkaroon ilan na pong ipa-advance. Still lang. Kaya ka makatulong mo dito. Ano lang din yung maato mo dito. O imong anak dito. Ya, sa sunod na po si Mana, 31 na po dito na po patuon. Pato na po mo. Ito na po. O pagkakuan po. Sabado kaya po. Domingo man 31. Sabado. Sa Look, 24. 24, Sabado. O, yang kuan po. Napay mo niya na kung gusto meron na. Taga-kuan, Pangasinan. Uy, kalayo ba ito eh? Manila. Nasa ron rin na pa-maintain stock. Walang ka, no? Maintain na lang. Kana, taga magsaysay. Mara po yung interview mo. Pero ma'am, service ka, sir. Service, eh. Gusto magkasinapot lang. Yung gasolina, pamanggogo. Sagad mo mong jury. Pangalit ka ng biaw. Pila pangalit mo. Sa Biaw, atag 600 akong Biaw. Pero yung ng Baratuwa ba? Dili yan maako ang 600 kaya gasolina pa. Ito ko na yung mga asawa kay okay lang tayo. Taga-asa ni siya? Magsaysay. Yalig. Gano'n naman. Sige, bakit ano niya? Sugi po na ako na sila. Pati yung anak, magka, daga na sila. Actually, karon ta, sir. Christmas party sa SPM o the city ba? Nya, o karon dito na. Dagang magko customer dia, nag-live sila ron. Isugod na. Kaya sa City Gym. Napil ko, ana, ikot Yeah. isa jud ko. Kaya unahon sa jud ako na kung ginhawa kay bisit tapangon ko diha. Oh, nya. Init-init, hago. Nga mag-enjoy. O Yan, gani, makapas ka. kapas na sa ginawa. Labi nagpakapil ka parlor games. Apa niya ang kaya? Tarte gini mong Masasag. luya gyud. Magdagandagan. Sino lang ito ba itong Pasko? Nya makabalo man gud kasi mong lawas. Kung di ka nimo ipugos, okay. Kung ipugos nimo, ikaw po mag-suffer. Nya kita mata, ego lang katabangon. Ano namin na ambulansya dito tapat. Dalo mo hospital tayo. Natawag mo ka sa hospital. Yeah. Yung muna po ko nga finding mo yung COVID. COVID, patay. lisod. Mga lisod. Budi ba di kumuto sa mga? Budi ba di sir Di, naman siya. Dili put ka siguro eh. Ah, Dili kita na siguro na. Kung daupan na pag itong tao. di gamay. Sakit ko, sir. Katong laki gani litad-litad maganito. Pinakauna na kong gihilot na naglisod og ginhawa, Pakistani. Sa Riyadh. Pila ka years dito, sir? Dito jud ko nagahilot ma'am, dili dire. Ah, Dito jud ko sugod. Eto ka. Di, nagtrabaho jud ko dito. Mason man ko dito. Niya tag uli, manguli mi. Uli mi alas 3 na pagabot sa balay alas 4. Sugod na po ko gilot alas 4 mo to bidiin. Niya pamilyado na ka dito ulit tao pa. Di, karon. Akaw Ang pa. bago ra man jud ko naghilot 2017 sa Riyadh. Tungod sa dili, kaming hilot, di pangayo ugid ni. Ngayon Ang gino. gusto ko manghilot nga kanang hilot nga. Hilot
hilot sir. Munta na yun. Kanding hilot po. Pero tagay ko resistensya kay kapoy din akong kuan. Ano, oo, di Kani na magahilot nga tanan mo, dugay kay mo man. Kasi karan sa hilot no 15 minuto. Kana kayo, ruwas na ngayon. Dugay. Kasi kamay. Oh, kani sa gitandong na mo ma'am lusay ni ha. Wala to unin siya nga lusay niya. Kani lusay pag di na to dandogon mo dako ni. Mo ni nungdan po nga magpungat o usahay ko tas usahay. Kani siya nga lusay ni ha. Singot ugar ni singot ugar. Lahi to kung ingon sa likod kung nawapa ka sa limot. Lahi po ni tubangan sa daghang nagpugong sa tong heart. Singot ugar na kani siya. Nya mao po ni dakong hinungdan ni lusaya kung nakasulay ka kana bitang murag kulbaan ka. Ano bitaw? Nagdabog-dabog lagi ako nga. Dili ka kutas ka na murag Kulbaan. kung lagi dug-dug anak. Murag nang siguro ni hitabo. Sa kinaraan man na. Dili na siya tinuod ma'am. Singot ugal lang siya. Okay, Anton nga masigi kang maanan ng dugay. Dili na siya dabog-dabog. Muhinay na ang dabog. Kawa na ginawa. Look. Ano ko ginawa? Ako kapila po ba na? Kapila po ba mag-ugal simot? Singot ugal ko. Miso ko tigilot yun. Tumisis. Anak ko gitu rin. Kanay kadawa ka na. Ano si Eric Kilot Jr. Anak ko Junior. Junior na ko na. Trina ni muna. Ako, anak ko. Ano si Kandil Karit? Ma'am. Sila lang. Hindi pa kamuhabol niya. Relax na lang sa. Next year na lang po. Muna Punjabi. Kanang anak sa buhok. Mailahanin mo Punjabi kay anak. Muna ilang tradisyon. Sa ulo. Kailan mo kayo kukustom ng Punjabi? Subscribe na rin ka ma'am. Sa YouTube, Facebook. Sa Facebook. Sa YouTube, wala pa. Wala. Subscribe niya ma'am. Yan nga madungan ko isa. Saka dito kay mga gina-check lang mo. Ano talaga.